Kaya na to kaon mga kajiyam ang cerealis na hilaw. Unsay lasa ni? Raw. Kita ko. Raw. Kaya to kaon. Pait. Pait na aslum. Ito, upload. Pangit ang lasa. Pangit. Dahil lamigas tadi ah. Gabantay dari, mga lamigas ang gabantay. Pangit. Kung manghinog ni siya, tamis. Tamis din siya mahinog. Oh. Dahag bunga. May baka. Ang namigas no. Maabot man sa liog. Dali na makakatkat. Pasad. Kanang sagbota mga kajiyam, pag mukat-kat ka diha, ini kana katol na siya. Kanduga anak katol. Agi mo kat-kat anak kay katol gina. Mukat-kat mangani mo anak. Alaksian lang yun ang bago na na kay siguro jud na mga atol yun mo. Pait na nga kaon ako. Ka cerealis, pait na upload. O aslom. May balay diri mga kajiyam mo. May balay lang kuan. Luloy, ihos.